It's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So katong pa naka-subscribe sa akong channel, palihog kong subscribe Alma Joy Vlog. So karon guys, ang atong vlog for today, mag-arrange ko guys sa among mga regalo sa kasal. Gikasal ko guys 2002. Mao na guys nga sa kadugay ng panahon guys, ang among mga regalo gipangkit-kita na sa RET ang mga box. Mao na guys nga naka-decide ko nga magpahimo ko og ingani nga cabinet para ma-display na namo ang among mga regalo. So karon guys, ato nang tan-awon kung unsa na ang mga kahimtang sa among mga regalo kay gihurot na og kit-kit sa RET ang mga boxes. So mao ni guys, sa dugay ng panahon karon pa jud ko himui og cabinet sa akong bana. Kay wa pod lagi ko nagdinako nga maghimo og cabinet kay wa pod mi ugalingon na kitchen. So karon guys, karon pa naka-decide og himo og aparador in 19 years kay 2002 mami nagkasal sa akong bana. Pero ang atong background guys banha kay ngano naapay nagpanday sa ubos kay maghimo paglain pang ingani nga cabinet or aparador. So karon guys, ato nang tan-awon na imagine sa kadugay na sa 19 years pahaka na sa RET ang karton hasta ang styrofoam. Mao ni guys, kining mga regalo namo guys, gipusan ra ni namo sa cabinet. Wa man nagipug ko nagdinako nga kini ang mga gamit sa kusina akong ipanggawas kay wa man nagipud mi kaugalingon nga kitchen kay nangipon ra mami sa ugangan. So na may daghang mga gamit ang ako mga ugangan, so wa ko nagmain nga ako ning gamiton, ako ra ning gitaguan sa cabinet. Pero bisan di ay gitaguan sa cabinet, kung unsa may nahitabo ing ani, nakuan na gikit-kitan gihapon sa mga ilaga. So 19 years ni siyang gitaguan sa cabinet, pero di gihapon di eta makakuan kanang makasigurado nga dili hilabtan, manghilabot gihapon di ay ilaga. Mao ni guys nga may pa project semester ni na ako. Dugay na ko inganing nangandoy pero nagihatag na gajud ni kay mao lagi ni. Nakalimtan naman ni naho dugay ng panahon ja paglili naho nag-check ko sa mga cabinet, mao ning nakahinumdum ko uy naa pa man di ay may mga butang nga mga regalo sa kasal. So mao na nga nagsuggest ko sa akong mister nga maadyo siguro nga magpahimo mi og cabinet para kining mga gamit sa kusina ipang-display na lang namo kay tungod naa na may daghang gamit nga gibilin sa akong ugangan. Naa na may daghang gamit sa kusina nga gibilin sa akong ugangan, so mao na lamang po among gisunod nga among gigamit diri sa balay. So kini guys, mao ni guys, naka-decide ko nga i-display na lang namo ang among mga regalo. Ubani ko ninyo guys sa akong pag-arrange ni ining mga regalo. So na-amaze ko ingani guys, imagine 19 years nga nangagi wa ko nakasabot nga gikyutan ko ka-cute sa tasa, sa teacup. Super cute. Ana ra siya oh. Oh, super cute oh, ana ra oh. Imagine, ingani siya ka-cute. Di apa si Jay Saucer. Oh, di ba? Social kaayo, murag naa sa mga kanang rich family nga mag-teacup, mag-tea time, char. Di mo ingon sa super cute. Basta super cute. So hugaw na lamang po siya. Ato na siyang kanang trapuhan. Pang rich oy. Wa gid ko kasabot ani guys nga naaman di ay koy regalo nga ingani ka cute nga teacup. Grabe. Parang wala ako sa sarili nung kinasal ako. Parang ewan ko, parang nanaginip lang ako noong kinasal ako. Yes, ka-cute. Wadyo ko, parang ewan ko, hindi ko ma-explain. Char. Hindi ko ma-explain noong kinasal ako. Kaya hindi ko naisip na marami pala kaming regalo. Ito. Mauna guys.
Tanawa lamang po guys ang ahong tanawang among kasal. Wa ko naka-smile. Wa ko mo smile. Nagamusgot. Mao na guys nga wa ko kasabot nga naday ko'y daghang regalo. Karon pa ko na-realize nga daghan di ay mig regalo pagkasal. Ambot kinsa kay nang regalo ing ani. Daghan kog bayran ing ani, daghan ng manukot na ho kinsa tong mga nagregalo ing ani. Excited ra pud siguro ko kaadyo mo ko kahinumdum pag kasal na mo nga daghan di kog regalo. Excited ra pud siguro. Mo na guys nga magpakasal gajud ta guys kay aron daghang regalo. Basta sigurado lamang pud mo sa inyong pakaslan. Kanang dili mo sigurado sa inyong pakasan, adyo na lamang pud mo pagtugad-tugag kasal-kasal. Mauna. So wala, uy, ka-cute niya. Oh my God, super cute. Kinsa ka ning regalo? Uy, kinsa may tanaw sa akong vlog today na naka-attend sa akong kasal o kinsa man ni, ay, nakutan mga jud ko ani niya. Napaka-cute. 19 years ni nakatago sa aparador. Gikit-kitan lang gihapon sa RET. Parang ko maka lugar guys kanang arrange kay ngano naninda man po sa adlawan. Ani nga klase nga style sa bowl wa na ni. Lahi na pud ang klase sa style sa mga bowl karon. Naibuy-buy dinhi karon pa jud ko nakakuan. Karon pa ko naka-realize nga mga nice man ining regalo sa among kasal. Wa gajud siya natangtang ang mga scotch tape nga gipapilit. Grabe pong daghan ang scotch tape Saan man mao pa. Mao pa jud na ukab. So nice. Blow. Ikan miss reception nga uli mig balay. Nya gipamungkag na mo gipang tangtangan na mo ni og mga rapper ning mga kanang regalo. Igo ra gipang tangtangan ang uban og rapper. Pagkahuman gihipos ang ugangan ng babae. Maura to. Wala ko ka huna-huna og naunsa ra to. Ni karon pa nang buklat. Naaram da ito dito sa kabinet. Imagine 19 years na ni dito sa kabinet kay wa ko na ning kamot nga mugawas ni siya kay wa dili no need na to use. Wala ka very nice mo na yung mga baso sa una. Oh my God, very nice. So, ko ka-imagine nga mga nice. Kaamo na-amaze naman ang karon pa ko na-amaze sa among mga regalo. In 19 years. Itang butangan pa ka dyan. Siguro, unsa man orange? Lemon? My God, ka nice ang design. Mga regalo namo sa pagkasal, dili mo sugot og dili ko tugtan nga maghimog divider. Kung saon man atong mga gamit sa saon man atong mga regalo sa atong kasal. Itago ra man to. Moen na lang ang kalibutan. Dito magamit o dito magawas. Oh my God! Di ay ko'y kaldero. So cute! Kaldero! What do you think, mga guys? Kailangan pa ba ning i-keep dito or gagamitin na? Maybe it's better to gagamitin na. Tasa. At kung nabuak ganito, so it means kung ato ni tanawon guys kung dili ba ni siya kuwang pag regalo. Kay kung kumpleto ni, it means ako'y nakabuak ani or kisay nakabuak. Pero kung tulo ra gihapon ni, it means kulangan gajud. One. So gikuwangan gajud tulo ra gajud ay hata guys.
Naibog tali ang regalo ha. Tulo ra ka buok. Mao siguro. Na. Sakto ra po ni diri guys. Okay, very nice. Bagay na bagay dyan. Nani? Next. What's the next? What's the next? What the next? Oh, unsa man ni? Napabaka ni sud. Oh, look at. Daghan man gaitag mga regalo diri ah. Gikuha na ni maho na kung kuan. Oh, dari pang-wine oh. Pang-tuba. Oh, nindot ta eh. Nindot pag-design. Klaro? Wa pay himol. Ako na lamang sang i-display dito kasi wa. Pay ko dito. Lagi. Kaya lang puti-puti na tang-tang talaga eh. Tang-tang ka ni. Mau lagi tayo kay wa man nato gipanggawas lagi. Pang-alimot ana noon oh. Kalimtan oh. Mao ni kamo kung kamo gani nga naayo na mga regalo gikan sa kasal or unsa nga klase nga regalo adyo jud ninyo ibutang sa kabinet kay bisan pa di ay og naka-box bisan pa di ay og naka-box moabot jud ang time nga magkahugaw ang usa ka baso o tanawa di ko sure ingani nga matangtang pa ba kani Tang-tang pa man tingali. pang shot di ni sa wine kani pang shot ni sa wine Tingali. okay. Nahuman ako og arrange sa akong gi-arrange. Mao na ni nahitabo guys, mapanatag na ang ating loob. Nga na kuan na nato, na display na nato ang among mga regalo. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw.